Gipahibalo sa Department of Education nga kapin 3 million ka estudyante ang nagkinahanglan og espesyal nga tabang tungod sa dako nga kakulang sa ilang pagkat-on o learning gaps. Base kini sa datos sa Philippine Statistics Authority, ang nagpakita nga nasa 5.5 million ka high school graduates ang ginatawag nga functionally illiterate. Adunay kalisod sa pagsabot og pagbasa. Matod ni Deputy Undersecretary Gina Gonong, dako pa ang ilang panaw aron nga kumbaga matabangan ng mga estudyante nga makabot ang angay nilang kahibalo ug kahanas. Aron matubag kini mga katropay patuman ang academic recovery and learning o kining ginatawag nga aral program na apil sa mandato nga naada sa Republic Act 12028. Tumong sa programa katabangan ang mga estudyante nga ubos sa minimum nga level sa pagbasa, sa math o sa siyensya. Sakop sa programa ang tutorials nga buhatan sulod o gawa sa klase apan partisipasyon sa mga lisensyadong magtutudlo, pre-service teachers o mga aplikante nga kwalipikado. Libre ang serbisyo sa pampublikong tungaan o ipaningkamot nga mahimo kining mandatoryo alang sa mga estudyanteng nagkinahanglan og suporta. Exciting Pilipinas! Exciting Pilipinas! Ang maong balita hatod kaninyo sa Santong Plus Coffee Mix. Nangapena ka, natambalan pa ka. Mapalit sa paborito ninyong mga butika.